May hapon sugbog Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Mandaue City Mayor Luigi Kisimbing gipaubos sa random drug test sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Alas 10 kaganyang buntag naabot sa buhatan ni Mandaue City Mayor Luigi Kisumbing ang mga sakop sa PIDEA kini aron siya ipaubos sa drug test. Wa maglangay, mi fill up sa form si Kisumbing ug mihatag sa iyang urine sample ngadto sa PIDEA alang sa maong testing. Matud pa sa Assistant Regional Director sa PIDEA, Wardley Hetalia, mihangyo kanila si Mayor Kisumbing nga mopaubos siya sa usa ka drug test isip pagpakita og suporta sa kampanya ni President Duterte sa ginadiling drogas. He believes that as a role model, as an anti-drug advocate, he shall be the one to first be subjected to surprise drug test. So, with that, he also believes that the PIDEA, he believes in our agency that since we have the modern equipment, laboratory equipment, we are the one who are more credible and reliable when it comes to drug testing. Si Mayor Kisumbing mapasalamato nagyatagan siya og panahon sa mga sakop sa PIDEA nga mohimo sa maong test. Matud pa sa mayor, importante kayo siyang syudad nga mabansagang drug-free ang maong dapit. Isip pagpakita siyang dakong suporta sa kampanya ni Duterte, iyang gipaubos siyang kaugalingon sa drug testing aron mahimong ehemplo ngadto sa mga empleyado. Dugang ni Kisumbing, andam sab siyang muhatag og silot ngadto sa mga empleyadong magpositibo sa paggamit og gidiling drogas. I promised my employees sa City Hall one thing. I will not ask them to do anything that I'm not willing to do myself. So in order for me to begin drug testing sa ato mga city officials, city employees diri sa Tacloban sa Mandaue, it's important na ako isip mayor, the head of office diri sa Mandaue City, to go through it first. There's a process that they must go through with the Civil Service Commission, but definitely we will be making sure that the appropriate sanctions are meted out. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Duha ka mga empleyado sa usa ka district hospital napalgan nga positibo sa paggamit sa gidili nga drugas. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Usa ka surprise drug test gihimo sa Cebu Provincial Anti-Drugs Abuse Office sa Minglanilla District Hospital. Sa 67 ka empleyado sa hospital, duha ang napalgan nga positibo sa paggamit sa gidili nga drugas. Usa niini regular employee, samtang ang usa job order nga trabahador. Samtang pulos nagnegatibo ang 62 ka empleyado sa Argao District Hospital nga gipaubos sa drug test sa miaging adlaw. Matud ni Carmen Remedios Doranomica, Executive Officer sa Sipadaw, doon na siya gipropose sa Provincial Board nga ordinansa nga ipaimplementar sa mga local government unit ang Drug-Free Workplace Program. Gitataw ni Mika nga halos tanan ni-implementar na niini apan wala nila malakip ang pagpahamtang og penalty ni adtong mapalgang nagpositibo sa paggamit sa gidili nga drogas. We wanted this time nga standard ang atoang pag in case na ay mag-positive, standard good, no matter ma-regular, ma-job order, or ma-casual siya, no, as long as he or she is found positive for the first time, second offense, or third offense, nanagid siya standard nga sanctions. Alang sa mga regular nga empleyado, ilang subayon ang mga lagda sa civil service sa pagpahamtang sa silot. Sa Drug-Free Workplace Program, dili lang drug testing ug maglakip kini sa mga nakahanay nga mga aktibidad nga tambungan sa mga empleyado sama sa Anti-Drug Campaign Symposium. Kaya naamang gisat ang Dangerous Drugs Board in regards to the implementation of a drug-free workplace. So na siya several programs inside that program. So set aside the drug testing, na pa siya laing mga programs nga hinganan i-go through sa mga empleyado annually. Ang giplano nga ordinansa giduso na ngadto sa Committee on Anti-Drugs nga gipangaluhan ni board member Ern Oyas. Matud ni Meka, iyang awhagon ang board member sa pag-sponsor sa iyang proposed ordinance. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga checkpoint gipahigayon sa kapulisan nunot sa gipatuman nga security sa Rakbayan. Apan uban nga panginabuhi na apektuhan.
Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Napiktuhan ang pagpamasahero sa mga tricycle driver diya sa may barangay Pasil, paingon na sa Carbon Public Market sa diyang mipahigayon og checkpoint ang mga pulis kaganiha. Duha ka motor ang gi-impound o gikarga sa sakyanan gumikan sa kakulang sa mga papilis. Siya rehistro among i-impound na pareha kanina. Isang mga sikat nga medyo samok sa kayo makadaog traffic amo sang gipamadlong. Nagbagutput usab kining usa ka tricycle driver gumikan kay nakuhaan ang ilang matag adlaw nga kita nga dili na sila makalahos paingon sa Carbon Market. Ang mga tricycle ana na lang nag-standby ibabaw sa tatayan habig sa Magallanes Street ug Pasel nga nagpaabot og pasahero hinungdan sa pagtumaw sa trapiko. Tingin operasyon nila nga kami po nga tricycle driver na epektuhan. Kani among ginagmay magsikay nga pamugas matag adlaw. Wa nagalisod yun yan kino. Lakot man sila gud. Pero ang konta nga illegal din ang tricycle. Illegal gini siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mga pinabuthan nga isda nasakmit sa NBI sa Pier 5, Dakbayan sa Subo. Lapu-Lapu City Jail gironda sa kapulisan og PIDEA. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Shipment sa gingong drogas ang isyang nga report nga dawat sa National Bureau of Investigation nga ilang ma-intercept sa Pier 5 Dakbayan sa Subo kagabi. Apan inay nga mga drogas, mga kinahon nga pinabot ng isda gikan sa Zamboanga City ang nasakmit sa NBI. 8 ka mga dagkong kahon ang tagsa-tagsa nga gisusi sa NBI o sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. 5 ang kumpirmado nga dunay mga pinabot ng isda tungod sa pagkadaot sa ginawaan sa mga isda. Klase-klase nga isda sama sa rumpi, mamsa ug mulmol ang mga nasakmit nga mga isda nga gipang-ay sa mga kahon. Base sa shipment records, napangan nilang Danny Evangelista o Carmen Enriquez ang shipment sa binabutang isda nga alang nilang Juan Adrin o Rosely Ledesma dinhi sa Sugbo. Gibanabana nga mabot og 300 kilos ang mga nasakmit nga isda nga mobalor og kapin 200,000 pesos. Atin 654. So na siya mga skipper penalty. O niya gawas pa atong presidente bag-o naman. Mani nga amo sa ning istudyuhan kung unsaon namo ni unsay amo ang silot nga mapahamtang nila. Pasado alas 2 ganyang kadlawon, natugaw ang pagkatug sa mga inmates sa Lapu-Lapu City Jail sa kalit nga ronda sa Bureau of Jail Management and Penology, Philippine Drug Enforcement Agency ug Philippine National Police. Target sa ronda ang selda sa mga drug offenders nga gituan nga dunay mga illegal drug operations. Matud sa Lapu-Lapu City Police, doon na sila nadawat nga report nga gikan sulod sa City Jail ang mga drogas nga gipamaligya sa syudad. Tagsa-tagsa nga gipagawas o gipangkapkapan ang mga inmates nga gitapok sa hawanan sa prisuhan samtang gi-inspeksyon sa kapulisan ang mga selda. Doon ay representante ang mga binilanggo sa pag-inspeksyon sa 60 ka mga pulis sa matag selda. Way magidili nga drogas ang nakuha sa pagpangronda ug pulos lang magidili nga mga butang sa mga hinagiban. Nakita nyo naman no nga nagguba gyud kay isa na sa direktiba sa to ang atong tanggalon ng kuan kay nakita nyo nga guot jud kayo. Mao guni gisultis mga katawhan sa gawas nga ang droga nagi kuno nagikan sa jail. So mao nang veterinary in coordination sa BJMP kan Sir Enopia o kang kapulisan sa Lapu-Lapu to check sa report so far karon nga tong pagpahigayon wa tay nakuha. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Drug personality nga misrender kaniadto sa Oplan Tokhan napatay sa mga sakop sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vestil. Nagbuyod nga wa na kinabuhi dinhi niining gamayng lawak si Reynaldo Repuela human mapusili sa mga sakop sa City Anti-Illegal Drug Special Task Group sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue. Alas 3 sa kadlawon, mipahigay og bypass operation ng kaidsut. Batok ang Repuela apan diha nga misud ang kapulisan, gikatahong misuway kini sa pagsukol nga may resulta sa iyang hinaling kamatayon. Gani makita pa ang mga agi sa bala dinhi sa pultahan sa Panimay sa pamilyang Repuela. Ang asawa ni Reynaldo nga si Yolanda, mihulagway nga gipusil ang iyang bana. Matud pa ni Yolanda, gipagawa sila sa mga pulis ug sunod niya nadunggan ang buto-buto na sa armas. Wa man na siya musukol kay natug man na. Pagsud nila natug man na. Nya nahamata ka na siya kay si magsyagit na ako. Sisig tawag, yul nya ako sa tiyan tubagon. Nya mo ingon man ang mga katong tugaswat kay namay ngaan sa luyo.
Miingon man nga gawas. Dugay kay kung gawas kay namo ko'y anak ko sa. Muto nga pag gawas ginamo sa pultahan. Ano among pultahan balay, di na siya gipusil kaduha akong nadungog. Wa makapugong si Yolanda ug midangoy-ngoy kini tungod kay matod pa wa siya magkulang sa paghangyo siyang bana nga muhunong na sa maong bisyo. Apan pabilin kining nagmagahi niadtong Hulyo 12 ning tuiga may surrender si Rinaldo uban siyang asawa apan mipadayon gihapon kini siyang pagpamaligya og ginadling drogas. Nasayran sa kapulisan nga gawas sa dakben sa Mandawi maabot sa pagpamaligya sa lungsod sa Konsolasyon si Rinaldo. Akong siyang giingnan ultimo ang akong anak mutambag niya nga bundang na anak pa may pamanarbaho ka. Di man siya magtingog wa sa jay ikasulti. Ako wa ko'y labot ana mampay yung mga gupin mi das amo to among karbon. Mauli ko tagal stress alas 2 hapon. Arrested din ko mo? Dili siya tamang. Wala siya labot anak. Gipagawa sa mga polis. Nagpasad pa sa lugar ang mga shabu, kwarta, cellphones o kalibre 38 nga revolver. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Sa atong live news karong hapon, mga kandidata sa Reyna Diosa 2016, a pageant for transformed women, gipresentar na sa publiko. Ani ang report. Nagpakitang gila sa tubangan sa press kining 13 ka mga kandidata sa Reyna Diosa 2016. Ang maong beauty contest gilang kuban sa mga kanhi lalaki og karon transformed into women na. Atol ni ining higayuna, beauty and intelligence ang ilang gipamalas. Isip mga beauty queens, gipabuhagay sa nila ang ilang panglantaw o baruganan sa mga nagunang isyu sa katilingban. Ang Grand Coronation sa Reyna Diosa 2016 mahitabo karon November 13 sa alas 6 sa gabi sa Mariners Court ning Dakbayan sa Sugbo. Ang Cebu South Rotaract mo ang natiling beneficiary sa mong indigay kung diin plano nilang tabangan ang mga Badyaw kids dinhi sa Sugbo. Alang sa walay karapusang mga chika, umanik ko ninyo matang alas 7:30 sa buntag, weekday sa Lite JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Quatsera. Nagpasalamat kaninyong tanan sa inyong dakong suporta sa Aksyon Bisaya. Hangtod sa sunod ni gayon, mga kapatid, ug ang atong word of the day nagkanayon. Ang gugma mura ra nagballpen, sa sinugdanan klaro pa, pero ini kadugayan hanap na. Agay. Thank you kaayo TV5 sa opportunity nga gihatag ninyo namo sa pagsalig and of course sa camaraderie. Di na ko malilitan kay mura na mi diri og mga kapatid, no? Salamat kay kaayo niya. Mamista mo pero sige lang. Till next time. Ako mga viewers, salamat. Inaon ko ninyo tanan. Di na ko malilitan sa TV5. Well, gihatagan ko lang chance na maka-onboard on radio, gihatagan ko program. Aside ana, maka-cover og lain-lain yung mga areas na maka-atod lain-lain lugar. Lagi na gyud ka ng experience nga mo-cover ka og kanang Baguio. Pinaka-best yun na og kung pag-adto na ako sa Tacloban. Mapili na ako malimpan sa TV5 nga gihatag ng opportunity. Well, of course, mingawon ta sa mga mananaw, dako sa akong pasalamat nga naagi tay pirmi nga nagasunod din nato nga mutan-aw sa Aksyon Bisaya gyud. So mo na nga pasalamaton kaayo ta nga wa gyud mi ninyo biyai nga sa hangtod sa katapusan ug matod pa sa mga ikasulod sa mga tawo hangtod nga nagtinga mi naagi hapon mo nga nagasunod na mo. Inana kay Jinky nilakaw no nihilak na pod. Okay. Hello mga kapatid, dagan kayong salamat sa inyong suporta sa sanang mga viewers sa TV5. Ginot po ka sa dili gyapon mo mawagtangan sa paglaom. Ang galay si Kuya Iding nga kaya salamat TV5 nga gipagaan kanila og chance nga maabot adiri sa ilahang kumpanya. Dagan kayong salamat unya ay kawat paglaom. Pagdali. Mga kapitay, mga kapatid, salamat kayo sa inyong pagsuporta sa TV5. Unang-una, naila ko CNN. Anto nga, ihatagan ko break ni Sir Titus,
mo na regular na MR. Kanina dagasalamat sa iyong pagsuporta. God bless you, kapatid. Attorney Georgia, no, ay di ko kibaw kung sao ni pagsarado ning ato ang news, no, but we have to come to a close. Mapupos na mga tanan, no. Management, we respect ang desisyon, and ang tanan is accepting it nicely. Ug nga ako lang masulti sad, no, nga papasalamaton kay ko sa kahigayunan nga gihatag sa TV5 ug malipayon kay ko na nakatrabaho na ko ang pinaka-talented o pinaka mga banggiitan ng mga reporters, newscasters, ato ang news manager, no, si Titus Borromeo, ug uban ato mga cameraman ug ang tanang crew gyud sa TV5 Cebu Action Bisaya, no, di kita mo kalimtan ug ato sa mga viewers, no. Ug ikaw sa Attorney Georgia, no, I could not it would have not been the same ug wa sad ka. Thank you everyone, please. Dagan king salamat for the 3.5 years that I've been here. I've learned so much, but as usual, there's always an end to everything, but it does not mean it's a goodbye. So I want to thank all of you for watching us. Well, you know, mixed emotions ang tanan karon, no, diri sa ato ang station, no. Rochelle, of course, aniya si JP Lauquatsera ang naghatag og kalipay matag hapon ug matag buntag. Sir Glenn, Attorney Georgia, atong akong pasalamat sa ato mga televiewers, labi na sa followers sa Action Bisaya nga pero may magpadangat bitaw sa ilang mga mensahe no nga every time kunong makaduog sila sa ato ang word of the game, malipay jud sila. For that, Kami sa malipay mi sa word of the game. Yeah. Malipay ko makita ko nimo every day, Sir Glenn. Oh, dili ka malipay mo tan-aw na ko, JP. Ako lang hangyo JP nga dapat tuna na kay libro na imong word of the day para ato nang i-distribute sad sa atong mga kaigsuonan, no, kay kana isunod mo ginang imong word of the game, no. Okay, this is so embarrassing. I'm crying because I am going to miss everybody, each one of you guys, all through the criticisms, all the hardships that we went through. But thank you so much for watching us every day, Monday to Friday. Ana ang punta, Attorney Georgia, no, Sa mawala sa atong mga kaigsuonan, sa atong katawhan, no, ang atong media community. Salamat kayo sa pagdawat kanamo o pagdawat sa Action Bisaya, no. Kanya I don't know, I'm running out of words. So take care of yourself and each other, and we will see you around. So nga sa karapusan ni gayon, moingon ko agay. Asa may mong word of the game? Wala. Any more last words? Kaninyo, tanan, Rochelle, Titus. Atong tawagon si Titus Borromeo. Titus, I think you have to be here. Sir Titus. Titus, no? I have to shake your hand one last time at least for this show. Daghang salamat kay Titus, no? Thank you. Thank you. So let's say it for the last time, Mr. Soko. Umaw kasto ang balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soko. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon, konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Hindi lang kutob sa balita. Aksyon! To you, my friends, we'll see each other again. Don't cry, 'cause it's not the end of everything. I may be miles away, but here is where my heart will stay with you, my friends, with you. Yesterday's a treasure, today is here. Tomorrow's on its way, the sky is clear. Thank you for the memories of all the laughters and tears. Not to mention our doubts and our fears, the hypertension we gave to our peers. It's really funny to look back after all of these years. Farewell to you, my friends.
frightened and scared to try the things we don't really understand why. We laugh for a moment and start to cry. We were crazy. Now that the end is already here, we reminisce about old yells and cheers. Even if our last hurrays were never clear,